Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Dugang special non-working holiday sa siyudad sa Mandaue ug Cebu City gideklarar sa Malacañang tungod sa ASEAN Summit. Tungod sa nagpadayong civil war, head of state sa Myanmar dili makatambong sa ASEAN Summit. Tungod sa ASEAN Summit, kapinsay sinta ka mga pamilya na nagpuyo doon sa Mactan Expo. Gipabalhin. Fuel vouchers, dili cash mo ihatag sa syudad sa Sugbo sa mga habal-habal drivers. Laing high-value target na dakpan sa bypass operation sa barangay Babag, Dakbayan sa Sugbo. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes, tikling ako si Dennis Tabar ug kini ang Sayri 47. Ug karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, Malacañang nideklarar og dugang special non-working holiday sa siyudad sa Mandaue ug dakbayan sa Sugbo alang kini sa ASEAN Summit. Tinguha nga mapaluagan pa ang dagat sa trapiko ug masiguro ang seguridad sa kalihukan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Sa bagong gipagawas nga proclamation sa Malacañang, lakip na ang syudad sa Mandaue ug dakbayan sa Sugbo sa Special Non-Working Day karong Mayo 6 hangtod 8 para sa ASEAN Leader Summit. Matud ni Attorney Gonzalo Maligon Jr. ang Mandaue City Administrator nga sayo sa buntag nila nga nadawat ang kamanduan. Apan tungod naka-duty naman ang mga empleyado o aduna usab mga tawo nga nagproseso sa City Hall. Gipadayon una nila hangtod alas 10:30 kaganinang buntag. Human niini, nagpatuma na lang sila og skeletal workforce. Adunay nahabilin nga pipila ka personnel para padayong mag-abli ang City Hall alang sa adunay transaksyon karong adlaw. Wala naman tayo oras pag-arrange unya. Di sa siguro tanan tao mahibaw bisa pagkaroon na mag on air ta sa media. So naka-decide ang mayor nga for today, although maingon ta 10:30 atong gi-implement kuan lang nalay skeletal workforce para sa mo transact pa today. Labi na karong morning. Okay, lisod pud sa mga tao nga nana sila dire, no? Yang uban di lagi mahibaw. Hinuon sa Huwebes ug Biyernes, ipatuma na gyud ang holiday. Gawas lang sa mga personnel nga nalambigit sa kalihukan sa ASEAN ug fiesta sa syudad. Laki po sa mga importanteng buhatan sama sa City Disaster Risk Reduction and Management Office, Command Center, Traffic Enforcement Agency of Mandaue kun team, City Hospital ug City Public Market ang kinahanglang mo duty bisan holiday apan adunay madawat nga dugang bayad. Ang mga nakaschedule nga meeting sa Huwebes ug Biyernes ang gi-cancel usab ug ibalhin sunod semana. Makasabot may sa rationale, no? The less crowd sa i-manage na to sa mga daan ug sa mga related activities. But at the same time, lahi man gud sa Mandaue kanam gud siya festa. Di ba dili ra man ang ASEAN moy murag ang i-manage. Mulay nakadiferensya kay ang city has another set of events the next 2 to 3 days nga dagko sad ang concert, ang mga
fiesta ba. So medyo challenging lang siya kay Ubos sa Proclamation number 1239 nga gipirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Gideklara ang Mayo 6 hangtod 8 nga special non-working day sa Cebu City, Mandawi City, Lapu-Lapu City ug sa lungsod sa Cordova aron mapaluwagan ang trapiko ug masiguro ang seguridad sa ASEAN Summit. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga serbisyo og opisina sa dakbayan og probinsya sa Sugbo magpabiling abli ubos sa skeletal workforce. Kini taliwa sa mando nga suspensohon ang trabaho tungod sa ASEAN Summit. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Magpabiling bukas ang maimportanteng opisina sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo taliwa sa mando pagsuspenso sa trabaho sa dakbayan sa Sugbo ug Mandawi subay sa gimandahan nga lagda sa Malacañang kabahin sa pagpangandam sa seguridad ug kahapsay sa 48th ASEAN Summit sa Mayo 7 hangtod na sa Mayo 8. Subay sa gilutan nga memorandum sa Kapitolyo, magpabiling bukas ang buhatan sa Tourism, Provincial General Services Office, Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang Provincial Engineering Office, Provincial Social Welfare and Development Office, Provincial Health Officer o ang Provincial Governor's Office, apan limitado lang ang personnel niini. Una na nga gimando ang work suspension sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug lungsod sa Cordova tungod sa pagpaygayon sa ASEAN Summit ug related meetings. Gipebaw sa kagamhanan nga taliwa sa maong mando magpadayon usab ang daan na nga nakaschedule nga mga tigom, kalihukan, strategic planning, training sa uban pang programa sa lalawigan. Gawas sa probinsya, lakip usab sa mipatuman sa skeletal workforce ug suspension sa non-essential offices sa dakbayan sa Sugbo. Gimando usab sa kagamhanan ang pagsiguro nga magpabilin abli ang maimportanteng opisina nga maghatag og kritikal nga services sa mga Sugboanon sama na lang sa frontline services. Gihatagan hinuon og katungod ang tanan nga mga department heads nga mopili sa mga personnel nga trabaho sa maong higayon. Ang 48th ASEAN Summit magsugod kini karong adlaw hangtod na sa Mayo 8 diin gilauman nga panguluhan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ug First Lady Liza Marcos ang closing ceremony niini. RV Veloso, CCTN News. Kapulisan ug uban nga mga security forces wa makasugat og problema sa pagpatuman ug seguridad sa mga head of states ug mga delegado sa ASEAN Summit nga gipahigayon diha sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Wala makasugat og problema ang ASEAN Summit 2026 Task Group Central Visayas sa pagpangandam sa paghatag sa hugot nga seguridad sa pagpangabot sa mga head of state sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Mato ni Police Colonel Kimberly Molitas, ang Police Regional Office 7 Chief of Staff o kasamtangan nga Piero 7 ASEAN spokesperson nga atol sa gihimong nga simultaneous simulation exercises, ilang nakurian ang mga ginagmay nga mga buslot sa seguridad. Midugang si Molitas nga dunay 15 ka mga head of states ang ginagdang mga bot sa dakbayan sa Lapu-Lapu aron motambong sa 48th ASEAN Summit nga mo ilang hatagan sa hugot nga seguridad. Wala na hinon siya mohatag pagdetalye sa pagpangabot sa maong mga head of states. Sanglit ang nasayon nini mao man ang Presidential Security Command. Masalikon siya nga ilang mahatag ang seguridad sanglit usa ka tuig sila nga nangandam alang niining maong nga dako nga kalihukan. Hopefully wala tayong magiging problema. Cebu has been always known to be very peaceful. Sa lahat ng events po na na-host ng Cebu, historically we have not had any problems and we are very determined to make sure that that is the same, especially with the hosting of the head of states visiting our country. Ipasabutosan ni Moritas ang pag-lockdown nila sa mga nagunang karsada sa dakbayan sa Lapu-Lapu, ilabi na ang gikan sa Mactan Cebu International Airport, paingon nga to sa Barangay Mactan, di na dito ang venue sa ASEAN Summit. Kakinahanglan nila kini mohaton. Kapan yang giklaro nga sunod lamang kini sa 10 kanto na sa 15 minutos aron mahatagan og higayon nga makaagi ang konvoy nga gisakyan sa mga head of states o mga delegado. Sa advisory gikan sa kagamanan sa dakbayan sa Lapu-Lapu, mupatuman ang kapulisan og lockdown sa traffic gikan sa alas 6:45 sa gabi ngadto na sa alas 7:30 sa gabi o alas 8 sa gabi hangtod na sa alas 8:30. Ang apektado nga ruta mao ang gikan sa Mactan Cebu International Airport paingon ngadto sa Shangri-La Mactan. Tungod dinhi nangayo og pagsabot si Morita sa mga motorista sa dakbayan sa Lapu-Lapu nga mabalda ang mga biyahe apan mohatag sila og oras nga makadagan ang mga sakyanan kung mugintang ang convoy nga gitawag nila og stop and go. Dugang papasabot ni Moritas nga dili lang pagbuot sa Task Group Central Visayas among sistema sa paghatag sa security, sanglit dunay kaugalingon nga security protocol nga gipatuman ng mga security personnel sa mga head of states nga mausab ang ilang gituman. Yung ating stop and go, yung ating lockdown is to make sure that we use the route
the shortest possible time. And that's what we have done for the last 2 days. Kaya tayo nag-lockdown convoy run to see how long it would take for each head of state. Nakatabang usab matod pa sa seguridad ang pagdeklara nga holiday sa tulo ka mga syudad nga mao ang dakbayan sa Lapu-Lapu, Mandawi, Cebu ug ang lungsod sa Cordova. Kini subay sa rekomendasyon sa mga tinugyanan sa balaod ug mga ahensya aron masiguro nga mahatag yun ang hugot nga seguridad sa tanang mga delegado sa ASEAN Summit. Arnold Bustamante, CCTV News. Unom ka mga tao ang nadakpan ug siyam ka mga armas ang nasakmit sa pagpatuman sa gun ban sa tibuok isla sa Sugbo niadtong Lunes. Gipatuman ang gun ban sa PRO7 subay na sa nagpadayong kalihukan sa ASEAN Summit. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Sukat nga gipatuman sa kapulisan sa Central Visayas ang gun ban itong Lunes, Mayo 4, 2026 kato na sa Mayo 11, 2026. Subay sa seguridad sa kalihukan sa ASEAN Summit, ang Police Regional Office 7 nakasikop na unom ka mga tao ug nakasakmit sila og siyam ka mga armas. Sa data nga gipahibaw sa Pero 7 tulo ka mga armas ang gitahan ngadto sa buhatan sa kapulisan, samtang 5 ang nasakmit atol sa Police Response Operations ug usa ang nakuha sa bypass. Kini ang kalambuan kabahin sa hugot nga kampanya batok sa dili otorisado sa pagdaladalag armas human suspinso ang permit to carry firearms outside residence. Gihimo kini sa PRO7 aron mawagtang ang hulga ug masiguro ang seguridad sa publiko sulod sa mga adlaw nga gipahigayon ang ASEAN Summit. Si Police Brigadier General Arnold Abad, ang hepe sa Police Regional Office 7, midayeg sa mga sakop sa istrikto nga pagpatuman sa gun ban sa tibok isla sa Sugbo. Si Police Colonel Kimberly Molitas, ang ASEAN spokesperson na kanayon nga dakog natampo sa malinawon nga ASEAN Summit ang pagpatuman sa gun ban. Iyang gibutyag nga ang pagpatuman nini wala magpasabot kay kuwaan sa ilang katungod ang mga lehitimo nga gun holder kundi igulang sila nga mihatag sa seguridad sa mga delegado sa ASEAN Summit. And the implementation of the gun ban is also for security purposes, no, na ipagbawal muna natin ang ating private individuals na magdala ng baril to make sure and to contribute to the security preparations done by the uniformed services. This is not to curtail their privilege but to give due respect, no, dun sa ating preparations dahil meron din tayong mga contingents coming from other countries who are also from the uniformed services. So we need to identify each individual na merong firearms and yung paggaganban natin is to contribute to security preparations. Awang sa kapulisan sa publiko nga panayon nga magbinantayon o abagan sila sa pagmonitor kung dunay mga tao nga magdaladalag armas diha silang dapit aron marespondihan nila kinidayon ug madakpan ang maong suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV News. Usa sa mga staging area alang sa ASEAN Summit gibutyag sa siyudad sa Mandawi aron pagresponde kung adunay mga emergency. Samtang giawhag usab ang mga residente sa ilang kooperasyon pagmintinar sa kalimpyo. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Gipahimutang sa eskina DM Cortes Street ug UN Avenue sa siyudad sa Mandawi ang usa sa mga staging area alang sa ASEAN Summit. Gimontar ang command post ug naka-standby ang nagkalain-laing ahensya sa gobyerno, lakip na ang Philippine National Police, Bureau of Fire and Protection, Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Mandawi City Disaster Risk Reduction and Management Office, AROF ug Department of Health. Kini aron andam motubag kung adunay mga emerhensya. Nakaandam ang mga emergency vehicle, aduna usab tent ug higdaanan para sa mga pasyente. Yes, kay agianan jud siya na-schedule na moagin diri sa Mandawi from Lapu-Lapu to Cebu City. So, as part of preparedness, naagita diri naka-station. Moabot sa 76 ka mga personnel sa nagkalain-laing ahensya ang gipakatap sa maong staging area hangtod mahuman ang ASEAN Summit sa Mayo 8. Samtang giawhag usab sa syudad ang mga residente sa ilang kooperasyon. Kini human aduna gihapoy naghugaw-hugaw, nagvandal sa mga pader nga unta nalimpyuhan ug napintala na sa syudad. Gipasabot nga ang pagpangandam aron masiguro nga limpyo ug hapsay ang syudad sa pag-agi sa mga delegado ug participant sa ASEAN. Yeah, we have done our part na palimpyo na to substantially. Yeah, kita eksakto na yun, kita tang nagyapoy magpabadlong pero mo lagi na hinaut na dahil masakpan. Okay, we will really apply the force, the full force of the law ba kay hago pud tanaw sa ato mga empleyado nga man hours nga ilang buhaton og resources city nga. Mato di malig-on nga magpadayon ang pagpanglimpyo bisan pa og mahuman na ang ASEAN Summit. Mary Rose Sagarino,
CCTN News. Mosunod, tungod sa ASEAN Summit, kapinsay sinta ka mga pamilya nga nagpuyo doon sa Mactan Expo. Gipabalhin. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Pinay namin yo og hapon, hapon nga tigulang og hubakon. Sugod siya kay iya lang hokhokon, og iya lang oto-otoon. Ay Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I praise. You are the one I praise. Sing it with me. Heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag sinisibo. For your internet
connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Cine Cebu. Cine Cebu, Cine Cebu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so far. So great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Balik sa ato mga balita, Head of State sa Myanmar dili makatambong sa ASEAN Summit ug mga adlaw tungod sa nagpadayon nga civil war. Secretary of Foreign Ministry Affairs maoy gipada isip representante sa mao nga kalihukan. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Dili makatambong ang head of state sa Myanmar atol sa 48th ASEAN Summit sa Subo, sugod ugma hangtod na sa mosunod nga adlaw. Kini gikumpirma ni Dominic Xavier Imperial, Department of Foreign Affairs Deputy Assistant Secretary for ASEAN Affairs. Nasayran nga una nang mipadayag ang Myanmar nga si Junta Chief Min Aung Hlaing posibleng dili makatambong sa summit tungod sa nagpadaing civil war. Hinuon niyang gikumpirma nga tambungan gihapon kini sa Permanent Secretary of the Ministry of Foreign Affairs. Hinuon iyang gikumpirmar nga tambungan gihapon kini sa Permanent Secretary of the Ministry of Foreign Affairs. Kay namduman nga wala makapadayon sa pag-take over sa rotating chairmanship sa ASEAN 2026 ang Myanmar tungod sa civil conflict ug junta rule. Hinungdan nga mihulab sa pagpangulo karon nga summit ang Pilipinas. Gawa sa Myanmar, gipahibaw ni Imperial nga anaa ang mga head of state sa 11 ka mga nasod diin kalakip sa isgutanan sa mga summit ang energy, food safety security o crisis mitigation sa matag miyembro sa ASEAN. Ingon man ang barugana ni ini sa isgutanan sa South China Sea ug ang hiniusang tingog labot sa tensyon sa Middle East nga nakaapekto usab sa ASEAN states. Positibo si Imperial nga mahimong magmabungahon ug adunay maayong nga epekto ang himuon nga summit ilabi na sa mga issues ug concerns nga mahimong matabangan sa mga lider sa nisgutang nasod alang sa katambuan nga gitinguha niini. RV Veloso, CCTN News. Kapin sa isinta ka mga pamilya nga namuyo duol sa Mactan Expo gipabalhin sa usa ka resort sa Cordova atol sa mga adlaw nga ipahigayon ng ASEAN Summit. Lapu-Lapu City Government miklaro nga dili sila ang nagmando niini apan direktiba kini sa National Organizing Committee. Ang kasiren hato di RV Veloso. Temporaryong girelocate sa mga otoridad ang kapin sa isinta ka mga pamilya nangalaglangkob usab sa komunidad duol sa Mactan Expo ngadto na sa usa ka resort sa lungsod sa Cordova isip kabahin sa security preparations alang kini sa ASEAN Leaders Summit sa Mayo 7 ngadto na sa Mayo 8. Gipahibaw ni Lapu-Lapu City Mayor Cindy King Chan nga nagsugod ang relocation ni adtong Abril 27 apan mahibalik ra ang mga residente karong Mayo 9 atol sa pagtapos sa kalihukan. Sa anglit ang maong luna, nalakip sa security perimeter sa Mactan Expo nga maoy usa sa main venue sa summit. Giklaro ni Chan nga dili kini desisyon sa lokal na kagamhanan apan mando kini sa National Organizing Council kun NOC. Una na nga gipahibaw sa Lampara Urban Poor Association nga mitugod sila sa mando nga temporary transfer sanglit gi-shoulder man sa gobyerno ang tanan nga gastuhanan lakip na ang accommodation, pagkaon ug uban pang panginahanglan. Gawas ni ini nakadawat usab og tag 2,000 pesos nga initial assistance ang matag pamilya samtang ang kagamhanan nagtanyag usab og seminar ug livelihood trainings atol sa maong mga higayon. Ang mga residente gikatakda ang mobalik ra usab sa panimalay karong Mayo 9 subay sa pagtapos usab sa kalihukan sa ASEAN Summit. RV Veloso, CCTN News. Pagsagubang sa epekto sa global fuel crisis sa mga nasod sa Southeast Asia tukion sa mga meeting sa ASEAN Summit karong Huwebes. Samtang gitataw sa Malacañang nga wala usab gipasagda ni Presidente Marcos Jr. ang ubang mga suliran bisan pa man sa pagtambong sa maong mga kalihukan. Ang kasayuran hato ni Gian Navarro.
Sentro sa mga hisgutanan karong Huwebes, Mayo 7 sa Senior Officers Meeting o Ministerial Meeting sa ASEAN ang pagsagubang sa isig kanasod sa epekto sa global fuel crisis. Sa imong ASEAN Political Security Meeting, lakip sa mga sabutan sa mga dagkong opisyal ang pagresponde sa Association of Southeast Asian Nations sa nagpadayong global crisis human sa gera sa Middle East. Matod di Assistant Secretary Dominic Xavier Imperial nga lakip ang global fuel crisis sa mga sabutan sa isig kanasod. Ilabi na nga nagsalig ang rehiyon sa petrolyo nga gi-export gikan sa mga nasod sa Middle East. The leader's statement outlines ASEAN's collective response to the crisis while building the foundations for stronger coordination in future emergencies. Diskutan usab sa Economic Community Council meeting sa ASEAN ang mga diskarte sa isig kanasod unsaon pagpadayon sa ilang mga negosyo bisan pa man sa krisis. Sumapa ni Undersecretary Alan Hepty sa Department of Trade and Industry nga isiguro sa mga nasod nga magpadayon ang trading sa mga produkto gikan sa isig kanasod aron magpabiling buhi ang ilang lokal nga ekonomiya. Gilagway usab sa opisyal nga na-timing kayo ang nasinating krisis sa mga priority agenda sa rehiyon. That's why one of the commitments of ASEAN member states, given the current situation, is to keep the markets open for trade. Because usually, whenever there is a crisis or challenges that would affect, for example, food supply or even your production capabilities, some economies tend to impose some restrictive measures. Samtang gitataw sa Malacañang nga wala gipasagda ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagresponde sa nasinating krisis sa nasod. Kinibisan pa man og busy ang Pilipinas sa pagpangulo sa mga kalihukan sa ASEAN isip host country. Mismong si Marcos Jr. ang mangunay sa mga panagsabot uban ang mga heads of state karong adlaw nga Biyernes atol sa ASEAN Summit nga himuon sa Lapu-Lapu City. Tungod dinhi, gisambalikan ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang mga pasangil ni Vice Presidente Sara Duterte bahin sa giingong kakuwang sa mga lakang sa gobyerno aron matabangan kadtong mga apektado sa nasinating global crisis. Sa kasalukuyan po, tayo po ay abala sa ASEAN Summit, ang Pangulo ay abala sa ASEAN Summit, pero ang Vice Presidente ay nakabakasyon muli. Usa lang ang sigurado alang sa lain-laing mga ahensya sa gobyerno alang sa himong serye sa mga meetings o mga adlaw nga may labot na sa ASEAN Summit. Dili gid mapasagdan ang lain-laing mga sektor taliwa sa nagpadayong epekto sa global fuel crisis nga resulta sa nagpadayong gubot sa Middle East. Reporting gikan dinhi sa International Media Center, Gia Navarro, CCTN News. Padayon ang investigasyon sa Lapu-Lapu City Government bahin sa mga nangagubang decoration sa kadalanan alang sa ASEAN Summit. Nasayran gigastuhan sa National Commission for Culture and the Arts ang mga dekorasyong gihimo sa mga barangay nga maagian sa ruta alang sa mga ASEAN delegates. Matod ni Mayor Cindy King Chan nga gipaagi sa contest ang decoration gikan sa mga participating barangays ug sa Sabado ang awarding niini. Tungod niini muhatag og ganti si Kongresista Junior Dahong Chan sa makahatag og impormasyon kung kinsa ang niguba sa maong mga dekorasyon aron manubag sa balaod. Dugang ni Mayor Chan nga silutan ang masakpan niini og community service sa syudad. Fuel subsidy nga ihatag ngadto sa mga habal-habal drivers sa syudad sa Sugbo. Ihatag sa katulong semana sa Mayo. Mato ni Mayor Nestor Archival nga fuel vouchers mo'y giandam og dili cash. Ang kasiran hatod ni Gia Navarro. Gikatakdang niya pud sa kagamhanan sa syudad sa Sugbo ang fuel subsidy ngadto sa mga habal-habal drivers karong ikatulong semana sa buwan sa Mayo. Kini aron sa gubangon sa mga driver ang natagamtamang epekto sa global fuel crisis bisan pa man og hinahinan ng nikunhod ang presyo karon sa lana. Gibanabana nga naa sa 10,000 ka mga habal-habal driver sa Dakbayan ang kilaumang makapahimo sa maong tabang gikan sa syudad. Matod ni Mayor Nestor Archival nga padayon ang verification sa mga dawaton ng beneficiary sa mga subsidiya. Taliwa kini sa duda sa ubang mga opisyal nga posibleng naidili legit nga habal-habal drivers apan nalista na alang sa maong matang sa ayuda. Nasayran nga ang mga barangay officials may nangunay sa pag-andam sa listahan sa mga tabangonon.
habal-habal, we will be asking the help sa mga barangay captains. Kay sila may kibaw gyud na. Ang right now, what we're trying to do is to get as many less that we can. Then we are going to ask, of course, probably the councilors will help, and also, of course, ang barangay. So, muna. Ipasabot ni Mayor Archival nga dili cash apan fuel vouchers ang mahatag ngadto sa mga beneficiaries. Mahimo kining makuha ngadto sa pipila ka mga partner gasoline stations. Because we understand that there is 35 million and this one would be distributed to different drivers. So, of course, ang katong mga drivers sa taxi o sa taxi sa habal-habal dili sila pareha. Aprobado ng daan sa konseho ang 35 million pesos nga giandam sa Mayor's Office o sa Supplemental Budget 1 alang sa mga matang sa inabang. Maong gisiguro sa city government nga mamahimong hapsay ang pag-apod sa mga hinabang puhon-puhon. Gian Navarro, CCTN News. 7 ka mga senador na mirma sa partial report sa Blue Ribbon Committee kabahin sa investigasyon sa flood control scandal sa gobyerno. Senador Ping Lacson nang ginahanglan og 2 ka pirma una pa maduso sa plenaryo. Ang kasayuran nato di Gian Navarro. Duha na lang kapirma ang gikinahanglan sa Senate Blue Ribbon Committee. Una pa sponsor og iduso sa hingpit ngadto sa plenaryo ang partial report bahin sa flood control scandal sa gobyerno. Matod sa chairperson sa komite nga si Senador Panfilo Ping Lacson nga 7 pa ka mga senador ang namirma niini. Gilangguban kini nilang Senate President Vicente Tito Soto III, Senators Bam Aquino, Risa Ontiveros, Erwin Tulfo, Kiko Pangilinan ug ang nangulo sa komitiba nga si Lacson. Matod sa privilege speech kagapon nga tungod sa mong kalambuan, padayonon pa ang investigasyon sa legislatibo dungan sa pagkuha og dugang pang pirma sa partial committee report. Gipasalamatan ni Lacson ang mga kaubanan nga nituyog sa kausa batok sa naghita ka korupsyon nga may resulta sa pagbaha sa managlaing dapit sa nasod nga nakaamong sa kinabuhi sa uban. Nasabtan usab ni Lacson nganong nagduha-duha ang ubang mga senador sa pagpirma sa partial committee report sanglit katungod man nila kini. Dugang pa ni Lacson nga naglinya na ang mga kasong ipasaka ngadto sa Sandigan Bayan batok sa mga kanhi o kasamtangang opisyal sa gobyerno, contractors o mga pribadong tao nga nalambigit sa flood control scandal. Wala ginganlan ni Lacson kung kinsang elected officials ang mag-atubang og kaso. Apan, adunay giandam nga menu alang sa mga kasong atubangon ngadto sa naisguta mga opisyal nga nalambigit sa grabing korupsyon. The committee will continue the work it has carefully begun in these hearings. In the resumption of our hearings, we will scrutinize matters that need further scrutiny. Una, mas malalim at mabusising investigasyon hinggil sa usapin ng allocables at leadership fund. Pagtuunan ng pansin ng komite ang mga opisyal na dokumentong ating nakalap mula sa DPWH. Kabilang dito ang mga sulat galing sa mga mababatas na maaaring pag-aralan para magpakita ng paper trail na nag-uugnay sa mga flood control project. Gian Navarro, CCTN News. Gilibkas na ang state of calamity sa probinsya sa Sugbo karong miarang-arang na ang kahimtang sa mga kalungsurang giigo sa linog ug bagyo. Giduso ni Bukal Nenet Reluya ang resolusyon pinasikan sa recommendation gikan sa Provincial DRRM Council diin nagpadayon ang rehabilitasyon sa 19 ka mga lungsod. Matod sa PDRRMC resolution nga nabalik na sa normal ang pagpuyo sa mga residente dungan sa hinay-hinay nga pagpabangon sa ilang dapit. Aprobado sa tanang mga sakop sa Provincial Board ang resolusyon ni Reluya dungan sa pagmando nga padayonon ang pagtutok sa rehabilitasyon sa mga nangagubang estruktura sa kalungsuran. Nakatala og mga paguba ang 19 ka mga lungsod sa Sugbo human sa magnitude 6.9 nga linog ni adtong Septembre 30 ug bagyong Tino ni adtong Nobyembre 4 sa miaging tuig. Mosunod, laing high-value target na dakpan sa bypass operation sa Barangay Babag, Dakbayan sa Sugbo. Kana og daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47.
Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Phil Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Phil Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Phil Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.philproductsnegros.net or our Facebook page, Phil Products Dumaguete. Subscribe now. Di siya kumutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Mayo! Kasi tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dako kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamaturan nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Your song. Your music. Your listening pleasure. Sing it, Cebu! And if I don't need you, This, my darling, I've been told. Jody was the girl who lived next door. I've known her, I guess, 10 years or more. saving all my kisses just for you. You got me jumping like a crazy clown, and I don't think you're right to put it down. Since I kiss me, let me lips so wide, the things that bothers me is living like a fine. Hey, hey, set me free. Stupid Cupid, stop picking on me. Balik sa atong mga balita, laing high value target ang nadakpan sa buy-bust operation sa mga sakop sa Philippine Drug Enforcement Agency kun PDEA 7. Uban sa Malubog Police Station 12 kagabi sa barangay Babag, Bukirang Dapit sa syudad sa Sugbo. Nasakmit gikan kang alias Darwin, 29 anyos ang unom kapakiti nga gituhuang shabu nga motimbang og 100 gramos kon 150 gramos nga mokantidad usab og kapin usa ka milyon ka pesos. Buy-bust money ug usa ka smartphone ug uban pa nga mga drug evidence. Matod ni Leah Alcantara, ang information officer sa PDEA 7, nga giandam na ang kasong kalapasan sa Section 5 ug 11 sa Article 2
sa Republic Act 9165 nga ipasaka sa PDEA 7 batok sa dinakpan. Giendorso sa Department of Public Works and Highway 7 ang 126 ka mga proyekto alang sa probinsya sa Sugbo karong 2027. Giaprobahan sa Provincial Development Council ang maong mga proyekto nga mokabat ngadto sa 23.2 billion pesos tanan-tanan. Lakip sa gidusong proyekto mao ang 5 ka mga dam nga itukod sa managlaing kasapaan sa Metro Cebu. Apil na ang Mananga River sa dakbayan sa Talisay. Mato ni DPWH 7 Assistant Regional Director Nonato Pailado nga kinahanglang matukod dayon kini ubos sa Metro Cebu Flood Control Master Plan. Ang matagdam adunay kantidad nga 1 billion pesos kada usa nga magamit alang sa feasibility studies ug pagdisenyo niini. Apil sa mga priority projects mao ang Talisay Minglanilla Naga Bypass Road ug 7 ka mga flyovers sa Talisay City ug Konsolasyon. Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballes, samtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.